Welcome back sa atong Palmay Drama. Tagsara jud ta maka-upload mga listeners kay gatrabaho mong ta no. Nga kinilaging mangita patag pangwartahan. Tagsara jud ta maka-upload kay trabaho man. Ug sa dili pa ta magsugod mga listeners, salamat jud ko sa atong mga solid supporters o akong mga subscribers, mga listeners na magpasalamat sa jud ko sa inyo nga maski hinay atong subscribers nakaabot jud og 900 na ta karon subscribers ug gamay na lang kulang para ma 1k atong subscribers ug di patungod ninyo wala jud ta no o daghan jud kayong salamat sa inyo. O kanang sa di pa nato sugdan, mag-istorya lang sa taon kay pasensya sa jud no kay mugis na jud atong istorya kay mamugon ang ato ang style no nga mag-istorya una parang madili ta ma-reuse content no makita usa nato masugdan ang atong drama kay kini atong drama isara jud mao nga palami ayra dili po ko maghimo og lain drama kay respeto lang pud sa ila ni kuano ang unang ang pinakakaraan nga uploader gahimog drama si kuano dako kay respeto ani ni Jan Kent Anota o Jan Ridjo isara man na sila. Gapaminaw gapon ko sa imo bro ug salamat kaayo ug mga listeners usbon ako salamat kay sa inyo ha nga nakaabot ta og 900 subscribers ug salamat jud kaayo ug kining atong drama kuan ra man ni siya kanang good vibes lang no pasiaw pawala sa mga problema mao ra ni atong drama. O kanang nalang ko iangyo sa inyo kung kinsang wala pa to naka-subscribe subscribe lang mao lang ang tabang hangyo nako sa inyo nga madugangan ng gamay makaabot lang og 1,000 atong subscribers maka-apply na ta sa YouTube no bisan makaluyaan ta monetize maura dun na akong kuan hinay lang ug tagsara jud kay ko maka-upload kay kinilaging ginabuhi pa ta trabaho pa lagi nga ako lang anyo sa inyo mga listeners kinsa patong wala naka-subscribe subscribe lang maski na lang madugangan gamay atong subscribers makaabot og 1,000 o pasensya kayo nga kanang medyo mistorya sa tauna usa ta magsugod sa atong drama kay ang ako ba nga ma-upload lang pud sa YouTube o katong di mo ganahan maminaw sa atong mga istorya pwede ra ninyo i-pass forward so ang ako lang nga hangyo nga kanang kuan lang pasensya kayo nga mag-istorya jud mi kay mao po ni ang amo ang basin di ay nga stricto manggod ang YouTube karon kinahanglan jud nila nga ang dagway karon nga kung kinsa tong kuan para ma-upload ta ug dili ta ma-reuse content ug salamat kaayo sa inyo ha mga listeners usbon ako salamat kaayo kay bisan kaingon mo nga sige ko balik o ato nang sugdan ang atong palami ay drama. Ang batasan o kinaiya sa tao iyaha gyud na ugway si bisan kinsa nga makapausab niya. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Tanatanahanan, manglingkod ta dapit sa atubangan sa stage. Makakita dayo nato si Rihanna. O dalag Salome. Ngano man gud diay magdungan ta? Perilyo pa ko. Ay unya na lang panigarilyo, dali na.
Kinagsugod na ba yung paso ang mag-graduate, oh? Hindi na magwanta kasi garilyoho na kayo ko. Ay, sige, balik dayon, ha? Excuse me. Uy, asa ka? Uy, doon na naglingkod na nigarilyo pa. Kasama dito ang lingko din eh. Ay, ambot lang. Di na ako problema. Ikura lang ko kadiyot, mama. O baro ra ko maabot ang lingko din eh. Ngitag imong kalingkuran, uy. Baro lari ko dayon, ma'am. Kung maabot na itong naglingko, di kasapot ka? Asig balik, bogo ka? Ma'am! Mama Salome, paparinan, asa ta mga on? Sa bahay, Rihanna. Abi na kog sa restaurant pa. Restaurant, yun. May natauran kag medal. Oh, ma. Sakto si Mama Salome ni mo, Rihanna. Kung sa restaurant ang mga on, mahal kayo. May giandam ng pagkaon si Mama ni mo to sa ato. Nagpaluto na siya yung karang pagkaon ni Masing. Okay pa. Ingon sila suwa pa ang graduation nga mag-restaurant me after sa graduation. Sa bayra di ay. Ay, mas maayo pa rin sa Edsel. Kaya nang invite pag ginaka. Sa bayra man gud mi bayot guid. Sa bayar man gud may bayat god. Parbeda sa di mo. Sa bayar, may Sa kay- bayar man sa Edsel. Sa bayan naman gud mi kay mulas ginhawa ang kwarta sa akong ginikanan. Practical lang gud. Bitaw girl. Di ba? Mingon man ka nga. Basta mag-graduate ka. Gisaaran kasi mo mga ginikanan nga. Pakal tas gawas. Di ba? Ha? Nga lagi. restaurant ta. Oo, pero nausa ba ng ilang decision precious? Okay ra, matod pa bitaw ni Mama Salome, nga na ko nung mag-restaurant man mi nga wa man ko makadawat og medal, wa man ko matauri. Di ba? Kuan man good. Kining sell. Unsa man? Unsa imong ikasulti? Daily ang medal may sukdanan. Aron mag-celebrate mo sa restaurant, try na. Nya di magkabuot nila bi. Ang ilang gusto man may matuman, kinsa ra gud ko. Anak ra man gud ko nila. Oy, dahil na. Angay kita kung precious mo ka ng restaurant, girl. Kay utad man mo, girl. Ha? Saan yung dagang utad ba? Utad? Si Utad. Dato ay halan na! Halan na! Di man ka, oy. Nakunti sa magkalayo naman mo sa buhilaman, day. Masa dagan mo magkwarta sa inyo. Saan naman, di ka madain, kamatay ang kwarta, day, oy. Precious, uy. Ma, pa, sa akong birthday pohon ba, mangimbitar kog akong mga friends? Daghan kag friends? Daghan Ma Salome. Sige. Timing kay may mobayad na mo ni Mama ni mo silang utang. Salamat kaayo, Ma, pa. Siguraduha lang, Rihanna, ha? Nga kanang imong mga bisita, dili mga harap. Unsay harab Ma Salome? Dagkog kaon. Rihanna, kumusta? Okay ra ko, Edsel. Ang akong ipasabot ba nga kumusta naman to akong gingon nimo? High school ba mata atong inyo karon nag-graduate naman sa college? Okay na. Gisugot ta ka, Edsel. Thank you, Rihanna. Uy, tuwid ay pa. Next week, imbitahon ta mo ha. Ato ta sa amo mag-dinner. Unsay okasyon? Akong birthday. Wow, sa ato pa yal sip-sip day ka na mong adlaw. Friend, ha? Unsa? Yal sip-sip. Special. Special, oh. Special mo. Cute. Special kaayo. Oo na siya. Timinga sa. Kamu na si Itzel. Happy kay ka, girl. Happy cute. Sa'yo mag-adto ha sa amo precious ha kay magpatabang ko ni mag-decorate. Okay. Okay, girl. May problema. Kay balas tanan. Mayo! Mayo! Kinsa ron? Ambot. Bisita siguro sa tong anak. Sayo hagod. Wa pa gani mahu magluto ang tanang putahe, So sige, kinsa. Ma'am? Rihanna? Naa. May ma'am dayon, ma'am. Imbitado ka sa kong anak. Yes, of course, ma'am. Good me taon. Panihapon mang okasyon. Sayo ra lagi kay ka. Ma'am, ipaanin man ko sa iyong Rihanna taon. Gawas pa sa buso pa man sad ko. Kay before ko ani din ni kaon ko daan, ma'am. Ani ko sa iyo kay patabangon ko di correct ni Rihanna. Happy birthday, Rihanna. Ay, ni-kiss man ka na ako. Nasila si mama o papa na ako. Ganang mandi ay. Uya bitaw ta. Tuod di ay. Akong papa, Rihanna. Ako na lang gidadin kay
May tuon pa man mi. Mao ba? Hi, sir. Hello. Guwapa man, ikaguya ba na? Ha? Mamili day kog batig naong pa. Joke. Happy birthday, ha, Rihanna? Ay, salamat. Salamat ninyo. Dali, dayon mo. May kay ni ano mo. Dayon mo, oy. Ayan na. Ma. Bakan ano na imong mga bisita? Oo, ma. Ay, sa di pa sila mukaon, no? Pangadji una ninyo ang pagkaon. Okay, ma. Precious, ikay pangaji. I-bless ang food. Kanang alang si girl. Kanang ayaw ko pa mga girl. Lain na lang. Kaulang ako. Edsel, ikaw lang. Maupo ko Rihanna. Kisa may mga G ninyo aron pag-bless sa food kay mga onata. Sige na mo, go. Ayon sa man mo, may mga dji ninyo. Ma. Ay, nanganhira mong mukaon. Ay, Mauy. Kami pa'y nagluto, kami pa'y inyong papangadjion. Tubeng. Sige na mo, oy. Kasi kamaonin nyo, mga kaliwat o pare, oy. Aron mahilom tao, nagyaw-yaw ng mamang Rihanna. Ansa? Ako lang mga Jay, Ako lang. Nagpagagnaw, muanhirag kaon. Sa dunay kaon sila, maanhirag gihapon. Nga dili mga jikan. Sige, okay na, mga una. Doon na tingali nagdag-plastic aron, kasublad ang pagkaon, kay mag-take home pa. Ma. Sige na, mga una ta. Kayo man ang bounty. Alam niyo paminawa si mama ha. Sige na, mga onata. Kano mo? Uy, asa mo, uy. Namiya lagi mo. Hoy. Mga o naman. Edsel, asa Mga naman mo? una hinoon, manglakaw na hinoon. Mga naglakaw mo, oy. Ay, miskirda na Mariana, oy. Ole na lang, me. Pahurot ang kaon sa imong amam. Ay, pabida. Kakaon mo kung sa amo. God. Unsa? Kalain sa di mo masalumi, uy. Moto'y birthday na ko nga pinaka-worst para nako. Tanan yung mga bisita, apil lang akong uyab na miya. Nauwaw ko sa gisulti ni Mama Salome. Niiskerda ang tanan. Nabaho ko ng mga sudan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nelson. Ginaingon na, strike while the iron is hot. Pero kung dili mo hot, ang iron, usa pag-strike. Mo ni tapos ko kinabuhi. Nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Kinsa man ang babae nga bisita ng Nelson Godofredo. Melissa magkunoy nga anang babayhana pa. Uyab ng Nelson. Upa. Gidanan ninyo sa din sa ato aron ipalaila nato. Siya. Kagwapang bayana. Mayong pagkaumol sa bathala. Papa, behave ha. Ayaw po kumidya kung naa ka sa tubangan ni Melissa. Basig, di na makadawat sa imong joke. Unsa po din akong mga joke, aw man imal, aw imal. Mo gani nga ayaw na lang pag-joke-joke kay way lami. Ay, unsa man. Unsa man pa? Anilata din ni, magawas ta, oy. Ila-ilahon tang uyab sa akong apo. Nel, nakauyang ka sila na ako. Ay kabadakang. Makauyon sa din mo, Melissa. Ikaw pa? Hi. Hello, world. Uy. By the way, highway. Uy. Ako ang apuhan Nelson. Ang ako nga si Alfredo Munoz Dihado Ayo. In short, dong, just call me Lolo Idong. Lo. Taas kay nga. Kining, lo. Ay, Lolo Idong, way ayo. Way ayong inyong apelyido? Way Ayo. Way Ayo. Dili kay Way Ayo. Middle name na, initial na ng Y. Yang akong apelido yun. Wadi kasulti Nelson sa among apelido. Lo, ayaw anak, lo. Ako sad si Godofredo ang amahan ni Nelson. Dili lang nimo yung sulti sa bisitang tinuod mo nga Godofredo. Ay na lang pa. Ma-discourage unya ang bisita ni Nelson. Lo, idong, pa. Pagudo, mahimong mga unata. Andan naman ang misa. Oh, kanon na nato ang lamisa Nelson. Lo, ayaw. Sige, anak, lo. Naman kata kay andam ng lamisa. Ingon ka. Lo, sabta lagot akong gisulti, lo. Ay, sige, anak, lo. Muram ko tag Ricky pang isgaring. Malaw man yun nato. Ayaw ibulgar, lo. Ayaw, lo, ayaw.
At tana. Tana lang mga unag ta. Hadanagan una to gurot ang labisa. Lo, oy. So, kaslon ka na next month. Yes, Margaret. Fight, Jude Mel. Aron makaanak na dayon mo si Nelson. Nindot kayo magliwat kay gwapa ka o gwapo sad si Nelson. Tay, Melissa. Niantas pultahan ng hotel. Asahan di ka pa ingon sa sud. Huwag ipatan tigas kama. Ha? Be. Nelson! Bukantay mo. Bukantay mo mahayan ako ni kuan ay. Bukantay akong asawa di ay. Ibutan na ko, oy. Ikapas kong asawa. Pagkapusad sa kumpana. Nelson. Ipangandaman ko ng daan ng atong kasal ni Lisa. Aron magtagbaw ang duha. Be gentle, ha? Yes, of course. Nelson. Lisa. Ako'y tangtang sa mong isulo ba? Kining bra. Uy. Kanindot. Nelson. Kinin sa wedding gown ni mo. Wow. Kasiksis kong asawa. Ay, Sikap ng mata ni mo. oh. Hotdog. Dako. Naku kaayo. Ibaw ito ang dako ni. Pahikapon man tika ini. Niya ka nang mutungko ko. Matug sa disyuta. Nagtulo ako. Wow! Na-apply din mo ang akong gitudlo. Wow, bright nga student, ha? Oh, Margaret. Wala na ako i-perform magmayo kay pasig magduda niya si Nelson ganun kamaon ako. Ana, good Mel. Aron dili mangitaglain si Nelson. Margaret? Usa man ang naipapaw sa mong kama. Kini. Vibrator ni Day. Mauna lang niya ang akong gigamit kay, you know na, gores na ang foreigner nga akong nabana. Unya? Okay ra siya? Okay na siya. Kibisag unsaon ako siya gyaka, muhapla naman po ang iyahagod. Uy. Maong samtang nagsige siya romansa na ako, magamit po ko ining vibrator. Pero Day, gilo kayo, Day. Try it. Saan ako dukinom kay mo parumi. Ay, bawra ba ko? Unsa ka kapalakiro, pata makasal. Basig mauna ni, sulta na. Ay na mo barog kay overuse na ni ko. Pailain kang babae. Kuy, babae. Asa ka, Nelson! Nag-away mo si mong asawa? Oo pa. Nga naman. Nag-sex man gud mi pa. Unya, biski unsa niya duwa ako Wa man mo gahi. Unsa? Tawam ka. Ay, Nelson. Gilaki-lakian ta nimo ka ng murag na piang ba? Kasi binuang di pa. Oo, di ba? Bugal-bugal sa nang imo. Ano na ko mapalabay sa ato pa. Unya na kong pauli sa mong bahay ni Melissa. Kay, nawakos kong asawa. 5 days nang wa mo uli sa inyo si Nelson? Lagi day, gimingaw na ko niya. Gamita ang akong gihatag nimo. Ang vibrator? Oh, good. Gamita samtang wa pa kaulian ni Nelson. Nagbalabay na to siyang kauwaw nimo, uy. Bitaw sa? Mag-vibrator lang sa ko. O, sige day, bye na. Mag-vibrator lang una ko. Samtang wa pa mauli si Nelson. Pauli na sa iyong bahay, Nelson. Ayaw gipataas ang imong garbo. Musabot ras Melissa. Imo gina siyang asawa. Pa? Sige na. Balik na sa inyong bahay ni Melissa. Hindot na sa Denny kamiton. Melissa! Nelson, dali. Dali.
Suko ni mo. Kaning may gamit lang sa ko ini. Giganahan ka ng gigamit niya mo? Oh, Melissa. na. Dili ka sa lugan. Sige na. Ginabihan ka sa vibrator? Melissa. Kayo. Kayo na yung mag-ibuhat. Hindi ganahan. Kayo. Bato pag may isa ka kong asawa nga overused ko ko. Kanikan ko babae nga turjakan. Sa pa may maminyo. Misabot na lang ko nga. Mo gamit siya vibrator. Kauyon man si Melissa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ben. Ingon, tigdaran ako. Magkapapidla pag akong babae gihapon. Labi nagbatanon na ipares na ko. Pwede patika. Mao kining nahitabos kong ginabuhi. Nga di na ako mahimong mahikalintan. Yan ako sa ospital. Usap kayo nahitabo ni Erlinda nga akong asawa. Yan ako sa ICU. Nasa Ilin, nasa ICU. Ilin, o sabay status mong inahan, ha? Pa si Mama. O si... Doktor! Dok! Doktor! Kita mo. Oh my God. Si Erlinda. Dok! Dok! I'm sorry. Wala si Erlinda, Ben. Oh my God! Oo, Ilin. Nagod sa pamangka din sa gawas. Pa, sud na si mong kwarto. Naanad ko nga, ingon na mga oras sa... Muabot si Mama Erlinda ni mo, Ilin. Pa, nalubong na nato si Mama Erlinda. Move on na ta, pa. Oo, anak. Maunayangan na ito buhaton. Move on na ta. Oy, Preben. Kumusta naka-Preben, Hema, ha? Hindi, abyo doon na. Tama ba? Patay na mas marinig mo. Ay, sumayo-mayo kay na biyudo ka. May paila-ila. Di mo, dali. Binuang niya, pre, oy. Kaguntang mari. Tuo mo kang kalag, oy. Why kalag nga bibalik matun panggili Dilmar, ha? Yung doon na may patay, pre, kanang ipatay mo balik unta na nya kaguntang nagpatay, di ba? Pre, I'm sure nga kining babae nga paila-ila ko nimo nga taga ETM. Mabuhi ang imong namatay ng hapit na mamatay. Uy, to sa Jilin dito. Ikaw, good pre. Hayam na yung ipaila-ila mo na ako. Ha? Noon sa mas Papa Ben, wa pa magit mo text na ako. Nga magpakuha na dito sa dapit nga gi-attenan niya party. Dukat na lang ako daw. Matod pa niya kay until 10 p.m. ra siya dito. Huwatan ko na lang nga manawag ang akong amahan. Basig na enjoy pa siya dito. Di lang sana ako siya disturbohon. Agdon lang ako si Papa kung magpakuha na ba siya nako. Daoy, sabaan naman ko din, he. Oo niya, sa may imong gusto, Kendi. Manggawas na din, he, Ben. Anya, asa man ta? Mamahuay ta sa motel. Uy, motel? Alauna na skadlaon. Duka na dyan kay ko. Tawagan ako sa Papa siyang cellphone, eh. Na, may bagting na. Tubagataon pa kay duka na kay ko. Hello. Pa? Pa? O, sanay tabo ni mo. Nga nang naghangus ka. Giatake ka? Giatake ka, Papa Ben? Wow. Pa? O sa'yo, wow. Panaunsa ka. Matabaw kay Day. Ha? Paasa ka. Ano, tagakaroon dayon. Papa Ben. Anong, kuhaan mo kunin mo. Ba? May nabati kong ako sa babae. Unsay alak me. Pa! May kuya ka babae sa...
Mamma mia! Grabe ha! Biyudo na ka. Nakasabot ko, anak. Gusto na, Ilin. Patiwasan sa kaon. Mao ka. Lihay dayon ka kung maisulti na ko nimo bahin anang biyudo na ka. Moniti man ipa. Kung mangita kag iilis ni Mama Erlinda, mulayas ko din he. Oh, unsa? Sakit kaya akong loson, Dok. Dili magwanta. Aun sa man, sakit na, ilabi nagmangihi ka, Phil? Nagkapalaboratory ka na ba, Phil? O mana? Kuhaunon pa na ako, Dok. Ambiyo niya ha, kay akong basahon. Pa? Nga na nagsige magkagbalik-balik sa CR, ha? Nangihi ko. Nihi ka? Kapila na ka nagbalik-balik. Di na ko kaihap, Ilin. Basig unsa na na, ha? Unsa man ka, Ilin? Murang kang nagduda na ko, nagsiko balik-balik ko pangihi. Kaya nga nung day. Pa, why 10 minutos musod kag balik sa CR aron mangihi? Kadaghan na ka mangihi. Og one time, nakapuli ko gamit sa CR. Bag-o ka pang nangihi adto. May nakita kong murag sipon sa inidoro. Sipon? Huwag mo ko manikma sa inodoro. Nangihi naman ko. Kung dito sipon, sa ato pa, nana to. Oh, siya na. Binuang niya, Ilin, ha? Tana, o banta pa. Ato tang doc picking. Diara akong lab test result, Dok. Palihog kog basa ani. Ambi, Phil. Ngano, Dok? Phil, nasira ka. Oh, nasira ko do piking. Oy, Ben, dili ikaw ang nasira. Kini akong pasyente. Oh, Preben. Uy, Ikaw ni? Previl, uni asa ka nagpa-check up ni Doc Piking. Nasira ko, pre. Animal tong bayhana. Gwapa pero makasira ang di ni skin di. O sinaw nga nakinding imong giingon, Previl? Puti, gwapa, slim, pero makasira sa siya. Pa? Papa Ben, nga na ina sa hadlo ka. Mamaulit tayo, Lin, mamaulit ta. Nalimtan ako silpon. Ako rin ko sa bay. Dinhilang karon ma-check up kang Doc Picking. Kay nagdudagit ko anang sige ni mong pangihi. Sakitan kas imong pagpangihi. Na! Nasira po ka, pre. Kita ram ako nimo, pre. Atong nitambong kas parte nga. Oh. Nagkuyog mo pagawas ni Kindi. Kini, Previl. Sige, hindi bang kauban ni mo sa usa ka motel? Og nag-ago ka samtang nagsulti ta sa imong cellphone? Sulti ko tinod, Papa Ben. Kasakit sa ko kinatao. Murag bitaron kasakit. Ay. Ellen, dada ko sa ospital. Pitasikitas ko kinatao. Murag ibitan. Ay! Doc, unsay resulta sa laboratory ni Papa Ben? Nasira siya, Ellen. Unsa? Pastilan. Nagpataka man o gamit o babay si Ben. Wa man naglikay. Wa po nanagang. Nagkondom unta siya aron safety siya. Sakit. Kaya akong pamati, Ellen. Murag maputol sa kasakit ako. Mama Erlinda, kung gikalag man nimo si Papa Ben, ayuhan na yung taon nang yung kipati nga kasakit, Naluoy na kay ko ni Papa, ma. Gikalag ko kiniday magsakit. Kiniday. Bidad ako sa gilub nga si mong inahan, Ellen. Sige, mato ta sa lubong ni Mama pa. Erlinda, ni ako. Kauba si mong anak kasi, Ellen. Len, pasaylo ako sa akong paggamit og na babae. Hinaot ba kasabot ka na ako, Erlinda? Ibabay ko ka na ako hanga ako sa paghapon ng gana na ako, bisag na ako. Yan nagkakita akong teenager. Giganahan man ko niya. O siya po, giganahan na ako. Kuan, dako man ko niya ako. Auto, tada nagkasabot mi. Nanood di butil. Hinampak. Kasirap dahil. O nagibitan. Linda, dili ba ikaribitan ni ako aday? Kung ayaw nagbitaran ni ako aday, maluoy ka taon. Diyan may gawas may si Ilin ng akong anak sementeryo. Palina mi. Dugay kay ko nagpalina. Pag-abot ko sa amo, kalit lang nawag tang dipati kong kasakit. O nabitarang ako Sa nahitabo na ako, nituon ako. Na may kag nga mubalig. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama.
ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tess. Ginaingon, kung minyo na og may anak na, always extra careful na gyud ta aron dili mapahamak og madiskrasya ang atong anak. Mao kini nahitabos kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalin. Oy, Tess! Kumusta ka na, ay? Okay ra, minyo onon. Uy, ni kinsa? Ni Cheese. Hala, uy, kamagidi ay? Abi na kong chikar to sa una nga, uyab mo. Gisikret ra to namo uy kay daghan mo kong manungugod. Maog yun. Unya, ano sa ang kasal? Next week na. Adto ha. Sureness! Kini suluba sa imong kasal ug mapahon, Chess, ha? Kagisa nang imerkana pa? Ako na. Mao ni ako gisulo pagkasal ng mama nimo. Kraan na ini, uy. Sa kinaraan pa, kung kaslod ka, doon ay something new, something old, something borrowed, di ba? Okay. Sige. Kining imong imerkana ba ako isulob sa kasalan mo og Banites? Kana. Uy, Yads. Kasakit ka, sa? Unsay sakit ba? Sa unang gabi ninyo ni Cheese, bukan? Dili na bayot uy. Kay? Humana. Naguna-una naman may gabi. Singan? Maong gabi pa ko gisakitan bayot. Unya? Wala ka magkangkaang sa pagpasok ganyan sa simbahan, yot. Aron dili mailhan ninyo. Sige. Otong pagkausa, Tess. Kay ni ana ang sa imong anak, migawas na. Ako nang nagunitan. Thank you, Lord. Baby boy ang inyong anak ni Chess. Mao ba, doktora? Yeah, Mommy. I want to eat chocolates. Taod-taod lang ha. Magbayad taon niya. Yay! Kaong ko chocolates, Mommy. Hala ha, dili makasabot lagi. Taod-taod na lang lagi, baby. Naggusto nila kong daan. Aron ini kaugma. Laos na sila, Papa. Okay. Unsa man ang imong gipang grocery, Dada? Tanawa lang. Kay, maligo pa ko. Akong habao ng gipang grocery ni Cheese. Unsa man ni? Kaamaw gid din banaha uy. Usa ka karton gid ang gipalit. Aron tingo ba? Chocolate flavor ba na? Chocolate? I want to eat chocolates, Mommy. Sleep na, baby boy. Yeah. Og manakamukhaon og chocolates ha, kasabo. Sige na, baby, itog na. Kay kapipol si mami ni mo, matugusad. Ikaw, cute. Tess. Da. Abi man ako kinsa nagsigig shuffle sa akong likod, uy. Ikaw man di ay na. Naadelain. Sa ka diha. Nagkundo mo. Kini barong di ay na. Agbayra. Aski. Bibi, ako itaod, bi. Ikakahit na ba ini? Uy, o lagi. Nagdali lagi ka daw. Ganyan na kung ikanahan nga nagtanaw ni mo. Nagtibak mag-ugam. Bibi. Pwerte na mag-isuga na, Dada. Uy, lami. Wa pa mga bata na sa baby boy? Natog pa to pagbiya na ako. Unsay mo giluto da? Adobo. Imong paborito. Maayo di ay nga kada gabi kung magpa-jerjer ni mo da. Kinutuan ko ni mong lami. Mao. Mommy, si Daddy. Oh, nagmata na day na ang among baby boy. Mata rin din yung baby boy, ha? Ay, unsa man ang imong gida, baby? Chocolates. Dada, Ano naman sa atong anak? uwa na ko manapay sa trash can da. Uy, bawya. Pasig kano sa atong anak ang kundong. Ambi nagigunitan ni mo, baby boy. Ambi na. I want to eat chocolates. Di man ni chocolates, baby. Chocolate mangguna. Chocolate ka na siyang tanaw, Tes. Kay chocolate flavor man na. Kana akong gipalit ka kondom. Naging mahungit ni baby boy ang kondom nga among gigamit ni Cheese kabi eh. Kalinggaw kayo, ay. Careful next time, Ed. Lagi wena, uy. Extra careful lagi mi ini ni Cheese. Unya ka na nag-use ng kondom. Maumay gusto ni Cheese. Kunya,
Nga naman nga usa pa man ang inyong anak, ha? Aron ko no, taas o gap ang akong pagpanganak. Da, mga bata pa mo ni cheese. Sure mo yusog mga family planning, oy? On, nabaliyads. Family planning. Na family planning. Family planning bitaw. Mao yan. Kami gani sa kumbana, wag gid gamit-gamit og bisan unsang family planning ay kay ganahan ming duha nga sige lang mig planting. Mao ka wen na. Nga sa sunod-sunod nimong pagpanganak, tanawa imong face dye o imong lawas, dali na kang nilanday as in. Daghanon kong nainom sa ilang papa na. Palabi man sad good ka good. Ikaw kong papa na ko. Dugay-dugay na maging wa magkita, wa magkabanding. Sugod ta maminyo. Mausad. Sige na, katog na. Ikaw day, lilipit na matuhog this? Manahi pa ko, magpaduka ako. Nahi, good. Oh, kani oh, tahian ni oh. Unsa? Unsa man? Tuslo ko na nakos dagom ng imuha da. Ayo, pud ka sakit. Sakitan kag pagpatuli na ko. Hapit kay ko kuyapi. Kay dalawan kong dagom. Ni karon tos loko nimo sa dagom ni akong kini. Ay! Gahi agud ani. Sa kainom ko, nini. Dali na. Time pasa. Kuhaon sa nako ang kon. Nataod na ako ang kondom sa imo. Love na ako akong asawa. Love sad ako akong bana. Wow, kakita na po kong chocolate sa room nila ni Daddy ug Mami. Baon na. Unsa na mga imong giungit? Ang binibi. Yay! Ako man yung chocolate, Mami. Diyos ko, Lord. Ang kondom na sa di nga among gigamit si Chichi. Ako na. Dili man ni imo. Ako ni. Yay! Ako na. Usa pa gid ka na nato anak, Tess. Nihilag na o nasuko. Kini ay. Wa pa na nimo ilabay sa taskan gabi. Duka naman ko. Gibutaran ako ubos atong katri. I want to eat chocolates. Ano ginak, baby boy? Ay, kaligo na. Pag-ilis. Nya, mag-coyot na sa grocery. Mamalitag daghan kayong chocolates. Yay! Tess, next time, mag-extra careful na tagmo. Nagid mi mo kumpiyansa. Kada human na sex ni Cheese, ang kondom nga among gigamit, ako nagyong ilabay sa trash can aron dili maaad sa among anak na chocolate. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Waldo. Ginaingon, pahit gid ni mag-asawa tag babae nga sa daga pa, tagaglaki nga nagyan. Kay kung may imong madayon, ikaw ray bantayan. Mao kini nga tapos ko ginabuhi, nga dili ako mahimong may kalimtan. Mo ba? Mo na bay. Puwerteng hilak ni Gaurisa oy. Kay gibuwagan sa siya sa iyang uyab. Kaluoy sad niya no. Kung iya pala akong sugton, pakas lang gid ako din siya. Di gina ko siya pailakon. Ako pwede siyang gisultihan anak bay. Miingon man sad siya nga naluoy ko na siya nimo. Pero kutob ra diha. Kay wa mo gid siya gusto nimo ba? Mao na diha. Ato siya sa mga lalaki nga nakagusto siya pero igor sa siya binuangan. Sa ato pa bay Waldo. Wa gid ka mabugnaw alang bayhan na. Bisan nahibaw na ka nga daghang lalaki nga miagi niya. Ako lahi kong may gugma ko, bay nilo. Dili ako isa pa yan ang tanan niyang apan. Kung sugto lang ko niya, babe. Diha yun. Pakaslan ko siya. Binuang naman ang gugmaha. Bisan nasayod ka na sa estado anang bayhana? Nga daghang laki ang mikuan na niya? Okay ra gihapon kung siya ang imong masawa? Okay na pa iyo, okay na ko. Kay mahal na ko sa Risa. Lahi sa nang imong gugma da. Mao na gitawag og gugmang buta. Opa. Buta ni kong gugma. Buta ako mga mata. Gawa magkakita sa tanan niyang apan. Buta ang akong mata. Apan dako kong mata. Gugmang dakong mata. Karaan to he. Doon ako sa lambay ni Risa. May taga-tubangan ko niya da. Hi, Waldo! Uy, siniliam niya ako ikasugat. Daan pagid lagi ko nga ikaw ni ako ikasugat. Asa ka pa dong, Waldo? Sa ilang Risa? Kuan kini. Naibaw ko nga adto ka pa dong sa ila. Aron mamisita ka. Pero ingnan ta kadaan ha.
Nga ayaw na lang yung padayon og adto. Kay doon na laki nga nakauna ni mo pamisita. Unsa? Mauna. Kung ako pa nimo no, laing babae na lang ang imong panguyaban, uy. Naay daghang babae nga angay nimo Waldo. Ayaw na Risa, uy. Daghan ng lalaki ang nakatilaw sa iyang lawas. Nelia. Doon ay nahigugman nimo nga babae, Waldo. Pero, wa mo lang siya tagda kay si Risa ramanggod ana si mong huna-huna, permi. Uy. May babae nga nahigugman nimo, uy. Usa ka babae nga putli nga imong ikapasigarbo. Kinsa man ang mga babae, ha? Nelia? Kinsa? Naragod siya si mong palibot, Waldo. Hay man. Pero wa mo lang gid siya makita. Ikaw na sa ning ni Awaldo? Ako ni day. Ug sa pasig hapon ni ako aron pagtanya gyapon sa kung gugma diani mo. Ikaw, Aldo? Konsuktan ta ka? Pagkaslan ba dayon ko nimo sa labing madali nga panahon? Derisa. Pagkaslan din ka. Konsugton ko nimo. Tawat ko ng imong gugma. Sugot ta na ka. Dako. May kay nahaduaw ka din hisbay. Kumusta man ang kinabuhing minyo, ha? Okay naman pa, pero Pero unsa? si Risa, masi maglakaw. Nagduda ko pa nga na siya kabit. Uy, mura Ariel. Unsa? May kabit ang imong asawa? Pa kay usahay mauli siya nga dunay chikinini yan liog. Unya? Wa ni mo kulata? Ayaw kulata gud luoy ta. Luoy ko mo kulata. Kon gikapoy ko siya sa mga lakaw di kulatahon ba nimo? So, pagkawa gyud ayo nimong anak ka buwagi na siya Ayaw. Buwagi na siya kay wa na gusto nimong anang bayana, wa na gusto nimo. Nahigugmam ko niya pa. Ikaduha sa wa sige ko baka akto nga doon siya gibuhat nga dautan nga doon siya kayo ubas na yung laki. Chikinini naman nakita na ko. Mahal ko si Risa pa. Mahal ko siya. Unsa? Mao na bay. Dunay gida nga laki ron ay imong asawa sa inyo. Mao nga midali day ko kanin nimo. May sobra naman taon ni babayana Sabo paging bahay niya gidang niya laki. Ato ko sa bay. Sige na yun. Ayaw na paghangay. Aron maabtan nimo sila bay. Nasakpat ka sa akto. Nga nagdug kayo Risa. Waldo? Oy, hayop, asam ka? Ay, les bintana, patyon di ka mga kabalik di ka, patyon di ka. Waldo? Balik ko patyon di ka. Dong. Hindi na ko dadasa kong bayan na kong laki. Mahal ko maunta ikaw. Apan nga naman mo tagig bili ang tanan kong pagmahal. Huwag respeto na ako ang imong bana, Risa. Huwag nagbahay ko. Nagpagkasal ko di mo. Karon nga nasakpan ka nagyud mo siya sa akto uban sa iyong laki bay. Buwagi siya. Kay hayop ng asawa mo. Malukibon siya. Saba diha, oy! Murasad ka, wakatorjak na ko, da. Nakatorjak, besed ka na kung buanga ka, ha? Ay, sabi ka nagyud ka, oy. Hello na lang diha. Amo kuan ka, Bedilo. Nakaturjak play ka. Uy. Kuan diha. Oy, Risa, magbuwag ta, oy. Magbuwag ta. Karon nga buwag na mo si mong asawa bay. Saman, wa kami ngawa niya. Minga, oy. Pwede naman ko niya. Dili na ko niya. Kala may husto bay. Ayaw na gyud niya. Kalimti na siya bay. Meday. Sa tinawag gisulti sa kong asawa? Nga, nakaturjak sab kaniya? Ay, wala to Dugay na kayo to. Bago pa muna ka atong panahon na nga nakaturjak ko niya. Mo ba? Huwag ka masulti na ko lagi. Ay, sus. Maliit na bagay. Kalimti na to. Kalimti to. O sinigya, siya ang ipuli kang Risa. May kidaga pa siya ito dun. Panguyaban ko siya, Benilo. Siguro yun. Nga dili siya mo balibad ni mo bay. Kay dako kaya siya gusto ni mo. Ka-cute ang imo. Ako gining kitagana ni mo, Waldo. Ihinaya lang, ha? Sakit, agay, Waldo. Nakikita man ko nun ni mo si Risa kaganihadong. Tinuod na? Gusto siya magkigbalik na ko, pero wala naman kagugma niya. Ikaw ng tanan ako, Nelia. Salamat tong ha. Ug abi mo, wala ba ako tong ha sa binuwan kong sakit. Wala. Basig babdos na ko. Ay naman ka, sa mabdos. Hindi ka buhian. Kita na yung uban ng tusan ko.
Nga tubig doktor, nasuta yun mo nga mabdos gid sa nilya. Ug malipayon na kay ko karon. Hingpit ko nagikalimtan akong asawang maluibon. Patay na ang gugma ko niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dario, ginaingon, pasalamati ang imong bana bisan dili tanan ang nahatag niya. Ay importante nga naningkamot siya para mabuhi ang imong pamilya. Ayaw pangabit kay dako ng sa. Morning na ito sa kong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Nay, utom na ko, Nay. Kining, nak, hapon naman ron. Muuli na to ron si tatay ni mo ha. Nga nag-drive. Nag-drive man taon si tatay na mag-e-bike. Makakauna taron nag-abot niya na. Utom naman kaayo ko. Gusto ko kaon ko. Kaon ko. Ala, sige ta, naiungo baya. Bisag adlawan ron, pero doon na bayay ungo. Utom na lagi ko. Asa man ungo, kay kaon ko ungo. Sige, dinhilang ka ha. Mangita ko og kawaman sa sagawas. Karong taon sa manikar, ay, wamang kay kadatong taon sa mga laki, paita. Yes! Similay, Yes, kadiyo ako lang. may ganawag na ko. Yan, unsa man ha? Unsa imo ha? Doon na kay kailangan magpamanikar ha? Ay, di kabi na ko doon na kay kailangan magpamanikar. Bida, mo na imong gitawag ko, kay mahuwam kag wawart. Pahumas ako na bisag 200 lang yan, SB. Viral lang ta kay abot ni Dario nga nag-drive og e-bike. Ay, still lang. Timing kay kaday, wag yung ko'y kwarta taon. O pa sa ko'y kita taon sa akong pagpamanikar, ha? Gisungo, gitaon ko sa kay gayunan. Kung doon na pa daghang manawag na ako mga customer, kanang manawag na ako patos ila, kay mapamanicure, at kay problema. Ojo kay bisag 200 na lang diha. Ay, gitaon, oy, ang saon nga. Aron siguro kang makadaka, atong laki na ako nga dako kayo itong gusto nimo. Katong daga pa ka. O, si Dignos ba? O, katong daga pa. Kwartahan ba kayo si Dignos day, ha? O, siguro yung ko nga makadaog, makatabang dito siya sa imong problema day. Ato ka dito. Maayo ka, Yans. May asawa ra ba na siya nga to sa Amerika? Basi gimingaw na siya ron sa lawas nun nga kalipay. Ug unya iya kontripingan. Di lang ko uy. Ay, sos, buta na si Dignos. Ay, sige na. Ato ka si Dignos. Maluoy lagi taon to nimo, kay dako makita gusto nimo kaniadto. Ay, pastilan. Kung ako palang untang imong gisugot kaniya to, day. Milay, di ka untagin magkabayayat ron. Ari na lang ko, Dignos. Matagan ti kag 50,000 pesos. Ha? Musugot ka nga, ang kunon ti ka nga, hindi kayo na. Sa? Dili ko. Diha ka na. Kalamit tatay. Gigutom gid kay akong anak da. Kay kaduha na ni mga syupawang nga imong gikaon na. Kaya kining usa nga nahibilin na lang, kang mama na lang ninimo ha. Oh. Oy! Naabot na di ka, Dar? Oy. Naibaw ka ba kung nasa si Milay nga akong asawa? Bayot? Ay, sos, dapat doon silang Dignos ay. Ha? Kipuha ko na siya guwawar taon para mapalit akong makaon. Kay gutom na siya. Usa? Uy, dili. Dili mayong nga muadto na siya o magpaduol siya ng tawana. Di ko musugot, Rico. Nung sa ka, murag na baka man ka. Paitaw eh. Dako gusto na sa Dignos sa akong asawa sa daga pa ni. Basin iyan yung hayloon og kwarta. Nga akong asawa niya, Ikaw ba? iyang hilabtan. Ay, sos, Tida. naunsa man sa taon. Kaya ano, hayloon man niya taon ka. Buutan ni mo sawa. Ay, noon sa... Gusto na ka ngayon, mabaka. Ha? Mabaka ka karon. Ay, Di sige. na ba itaboy mo kamalakando? Pantaro ha? Basta... Basta- Nabutay, nay. Day Milay. Ay, Day. hayloan ha? Ang balik ni mo sawa eh. Ingon na ang buhat-buhaton ni Dignos nimo. Oy, dong. Iya ang ko nga tagag 50,000 pesos. Basta magpahilabot lang ko niya. Moto nga, mibiya dayon ko, uy. Bahalag mamatay ko sa kagutom. Basta, dili lang mabulingan ang akong pagkaasawa. Bahalag po, Prita. Dili tagit ka, bayluan. Karon kay busog naman ka. At utos kwarto day ta. Kana na kayo day. Si Dignos ba? Nagsigi matugpaat bang sa ato ganiya day? Ay gid padaan niya day ah.
Promise to you? Yabag. Bisag kapila pa na siya magpaatbang. Ligid ko madadong. Dili. Oh, Dignos? Human ko masayod nga gidaang imong bana sa iyang amo aron pagpalit og dugang e-bike. Miyani din ko sa inyo. Alang sa unsa, ha? Milay. Dawatan ng sobre. Oh. Imagine na, 100,000 ang soda na. Gusto lang kong nga tilaw ni mo. Bisan ka usahan. Ayaw pagbalibad. Kay 100,000 kini. Ug bulang ka naman. Ug may bana pa. Kanya, na usa ka buk anak. Kaya, gusto lang ko nga motor jack ni mo. Kausara ko. Kausara. Sige na, Milay. Unsa? Kausara lang ko. Hoy, Dignos. Bisag dublihon mo pa sa makadaghan ng kwarta nga mo ihatag nako. Dili ko kana dawaton. Pan konsulti sa akong asawa sa buot-buaton ni Dignos kaniya, kabuutan gyud sa akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ikso. Ginaingon, ang tao na nagpapamakak sa gagmayng butang, mamakak kasab siya sa dagkong mga butang. Mao kini nitapos ko kinabuhi, nga dili na ko bahimong mahikalimtan. Ako si Iksor, ikaw? Celeste. Kadungog ko nimo. Bago ka Familiar? din. Bago ka din. Gahapon pa ko nadawat. Ikaw? Ito pang usang buwan. Mao ba? Dahil ko isod lang trabahoan pero di ko ganahan. Mabalhin din ko. Unsa? Usa may dugayan sa mga trabahoan. Kung huwag ka makaayon, labi na sa palibot. Kakapoy anay mong style, uy. Magsige mo lang kag balin-balin og trabahoan. Naan na naman sa ko. Mao ba? Sos! Way ayong kasi sa tawag ang sama ni Exo oy Celeste. Bitaw sa? Uy, ikaw, unsa imong duda nga nung sige na siya balhin-balhin og trabahoan? Amot. Siya ra siya nahibaw anak kay wa pa bi ako masuhito niya. Bago lang mi nagkaila. Oy, saan niya ako nakita? Ha? Saan niya nakita na ko? Tiyo. O si Tiyo, saan niya nakita na ko, Brenda? Kuan. Pills! Oh. May gamit kang pills? Wa pa, Tiyo, pero ako nang gamiton aron. Wata! Ha? Tiyo. Ano mo gamit kang pills? May uyam ka na? Unsa? May uyam ka na ba? Oh, Tiyo. Gamit kag pills. Aron di ka mo mabdos, Brenda. Lagi, uy. Pero ay lang sa kong chirchira kay magpalit pa kong pills. Palit sa. Unsa? Karon na palit og pills. Kay malakaw ta karong gabi. Maglisod pa kong pananghid ni Tiyo nga mulakaw ko gabi. Pangitag paagi gud. Exor. Iksor, may babae nga nanawag ni mo sa telepono. Kisingan pa. Tricia? Unsa ko na yan tuyan ako ba? Naghilak man tong nanawag. Gusto ko na siyang magkita ni mo. Bahala si Bayhana siya eh. Iksor, dili ko gusto nga magpahila kag babae. May mga igsuon kang babae o babae sa mga imong inahan. Wa mo ko magpahilag ko babae pa. Sila may manghilak. Lamirag, makigbuwag na ko nila. So? Awat ako bisag mga alas 10 sa gabi, ha? Kaya sa nang orasaw eh. Alas 9 ko. Kutob og babot. Unsa? Pangitag pagi. Magkasibat ka diha. Kay kutob ko sa alas 9 gabi magpabot mo. Sabot ka? Sige, bye, Exor. Ako may pantusog babae. Wala sa akong bokabularyo eh. Daghan ko mga babae Daghan lang ako napamablusan. Pero silang tanan, sige gukod na ako. Pero, matanpas pinya kini si Iksor. Way babae akong pagkaslan. Bisag kapila pa ni mamabdos. Natog na si Tio Poldo. Higayon na nin ako. Ablihan akong bintana sa kwarto. Unya, muabak ko paingon sa ubos. Aron makita mi ni Exor. Maintag, di lang makamatas Tio Poldo. Tantangon ko ning lima kabuk nga jealousy. Aron masudang akong lawas. Unya, makasibat na ko. Nagpaabot na nako ron sa Exor. Exor! May kinakabot ka sa oras ka kung giingon mo. Nakaabot yun ko. Nagdali-dali manggod ko. Tala. Manood ta ng mutila. Sige, tana. Nakasibat
Kis Brenda, supakir ang bayana. Ngitag yung paaging maksibata. Nagpasabot nga nagbiga ang yun ni bayana. Tawagan ako ang iyang maginikanan. Papaulion ko si Yasmin Danao. Di ko mo atimanan ni bayana. Kapoy! Hello? Exor. Ano? Ako ka tumar sa piel. Sundali. Sige. Animal ka. Nisibat ka gyud og nakikita sa imong uyab. What? Gitawagan ako imong ginikanan. Musugot ka sa dili. Pauli ka sa Mindanao. Hello? Exor, mabdos ko. Buwan ng kabulan. Danghagi ka na sa kung saon, Brenda? Kasi akong buhaton. Ba't yun kung tiyo, hindi ko mahibaw siyang wala ko duga. Bahala ka kinabuhi mo. Exor! May pagmamatay na lang ko ini, tiyo. Wala kong gingon mo. Mawayayo na laki mo painom ng pills. Usa na, nisibat na siya. Nibalik lang yung trabahoan. Bisag asa pa siya matago. Pangitaon ko ka ng gingan lang, Exor. Tiyo, unsa may mong buhaton niya? Unsa? Ngayong hapon, nakita na ko nga dinhi musod katong malaki, Exor. Niya ba siya dinhi magtago? Yes, sir. Exor Legaspi man ka ha? Oh, Exor Legaspi. Mahimong makikita niya. Ingna siya nga importante akong tuyo niya. Palihog lang, miss. Ay mo pamugos. Pamugos mo mo. Di ko magpakasal sa pagbangko ni. Salamat kini mo, Celeste. Ayaw pagdahom nga maluwas kasi mong gibuhat sa mga babae, Exor. Dili ka angay nga mubuhat, ana. Ilabi imo lang torjakon, unya kung mumabdos di na ka. Di mo ko gusto mahigtan ko babae. Kaya nga naman. Di ko gusto mahisama niya sa kong inahan. Ang babae nga kong pagkaslan. Unsay imong ipasabot? Niyas kong utok. Bisag nasakitan ko. Bisag nakulatahan ko. Nga di ko ma-inlove og babae. Kay lahi ko nga pagkalalaki. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Michi. Ginaingon, ang respeto dili angay nga pangayoon. Kung dili, magdepende kini kung angay ka bang respetuhan. Mao kining nahitabo sa kung kinapoy nga di na ko mahimo. Ay, kalimut. Yun sa may yung gikaguptan din oy. Oy da, panty rin nawa. Kisa bang panty? Kang nang iska. Sure bayot ba? Lagi. Namas nang iska, pangutan na siya. Okay, pangutan na. Nang iska, unsay nawa ni mo nang? Akong mga underwear. Oh ha? Kapatid ka? Nganong nawa man nang? Ikaw at lagi. Bogo ka bang bayuta ka? Gikuha. Gikuha samtang akong gihay-hay. Hindi naman mo gihay-hay. Sa hay-hay yan. Pak! Tuara! Binuang ng balita amin si oy. Na, di man kamutuon ako tayo eh. Nawat ang liking mga panty sinang iska. Kanang mga pante nga sakos harina. Dili tayo oy. Mga sosyal nga mga panty ang nawa ni ng iska. Mga tibak. Tibak, sus binuang. Kinsa bang koronang nagkawat? Hala? Ay naman akong hinayahay eh. Nga mga lace na akong panty. Animal, gina ko mga mangon ka babae. Di ka mabalit. Nga ako gamiton. Bantay lang na inat to. Bantay lang na nga inat to. Lorena! Roberta! Unsa? Wa ko mo gamit og panty nimo no? Dili ikaw kinsa man si Roberta. Ay man siya. Ni eskwela na. Magkalagot pa niya. Oy! Kasi akong gamiton ron. Ngamula ka ako rong gabi eh. Doon ako yung fashion show. Hasta nga akong mga panty, Chunel. Nawapod sa akong gihangiran. Sure, kini hadol, oy? Laki. Uy, i-report na ni Kapitan. Uy, di ni maayo nga dagan na kinangawa, nangawagtang mga panting. Gabi pod. Kisa may mangawat, uy. Lain na pod, uy, nga manulob siya sa mga panting nga di iyang. Oo. Ori kung doon ay sakit nga, makatakod ang tag-yes panting, yung gikawat ba, matakdan siya. Uy, yung taon, uy. Ganahan ko itong ako kay... Doon ay marka. Unsa may marka? Yelo. May tumatakdan to siya. Kanang tuwayon ang tagiya sa pante. Nya, matuwayon po nagkawatan.
Salang mo tabi ha, kay lingog-ngog kaayo. Ako yun ang kapahaw Ay, yun. hasta kabayot. Nawag tangan po kag pante. Yes, Kap! Yes, Kap! Pante day mong isulob di day brief. Panty, oy! Mga tibak mo ginog. Mga lace, mga ani. Sambot, kalabading ko ninyo. Ako pre-crap. Nawag tangan siya ko pre. Ha? Ikaw, Mare? Utak, hasta ka, Mare. Pre-crap. Ako'y unang gikawatan sa akong mga pante. Purbida, no? Tanawon ta ko no, basig. Unsa ka glasiyas kawatan ni nagkawat sa mga pante din, no? Manyak! Ha? Mayo! Mayo! Asa mga tao ni Dapita? Mingaw man. Mayo! May tao eh. Pila na katindahan ng akong pangayuan og ayo pero why tao? Asa man ning usa ka barangay na akong mga silingan? Buisit gini akong kahimtang. Uli lang ko sa amo eh. Wa mo ko'y kapalitang tindahan. Uy! Kanang hay-hay. Sa mana? Panty! O saon ba po sa kawatan ang gikawat yung mga panty kon banyak magani siya? Ay, simhuton ra. Kung humot mag all by myself siya. Ayan, no? O kung baho di ay iska? Ay, magsuka-suka siya. Kapag na imong buhaton. Ano masakpan ang kawatan o mga panty, Kap? Aw, sikre. Ay, unsaon na mo pagkahibaw nga nasakpan na ba nimo ang kawatan, Kap? Ay, musultigog ko ninyo, God. Kap, mas mayo siguro nga magbutang lang kuan ba CCTV sa atong barangay, Kap. Naunsa ka man tamit, Secret gani niya, diga mo ni mo. Masakpan anis kawatan ng kalaki ni mo. Masakpan lang tayo kawatan. Kung mahibaw siyang doon ay CCTV camera Mao. mag-install. Sakto ka, Junel. Di ba sakto ko, Kap? Pero kung doon ay musultingan to niya sa kawatan, di na siya mangawa. Ay, paghilom niya bayot ay. Kinsa man kundi musultis kawatan. Ngawa man ta makaila og makahibaw kinsa ng animala siya. Sakto si Iska, Junel. Why mo sulti sa kawatan nga siya mo'y nagkawat ng pante kung butangan og CCTV camera? Way musulti ka. Ay, sus, ka mga bogo baya ninyong tanan. Bugo ta tanan. Kinsa man lagi musultis kawatan kung wa ta makaila niya. Ay, mga lagobs. Pe! Mga lagom de tato, Kahumot ba yung pantihaw eh? Kisa bitag iya ini? Lahi man ang kahumot. Di baya sa ubang panting akong ipangkawat. Sus, muta gining pantihaw eh. Di ko kagwanta dyan. Muatubang na ko sa samin. Unya, mag all by myself ko. Kaning pantihaw eh. Mura nagpangamay na ko nga mag all by myself na ko. When I was young, I never needed anyone. All by myself. Samok lo! Hapit na ko! Lo? Mana? Mana ba? Mano? Ambe, tinawon ta. Ha? Tila ni mo, Waldo. Pagkawa ko magdahom. Lo. Ayaw isultis lain ang imo nakita kanina, lo. Kus! Wa ko magdahom. Lulusad, uy. Ikaw di ay. Lo. Pagkawa ko magdahom. Unta naman tayo niya. Duha na kasi manang nakalabay. Sukat tami ato sa barangay hall. Pero pa may balita ba sa kawatan, uy? Dauroy! Sige na kapag kawagtangan o pante ang uban ta mga silingang babae. Mao! May matang mga nakawatan o pante kay nagbantay naman ta. Sa safety nga dapit naman ta mga hay-hay sa itong mga panties.
Ay, doon na maghihapoy nakawatag mga panty, uy. Kisa gyud ka ng kawatan sa? Guba siguro ang CCTV camera nga gibutang ni Kap. Ay, di na guba. Latest ang mga CCTV cam nga akong gipabutang na ko sa akong mga tanod. Sure ka, Kap. Nagitaod sa imong mga tanod. Ay, oo, iska gitaod. Uy, Nawa man lagi ko kakita nga dunay CCTV camera nga gibutang. Asa mang dapit dinis atong lugar gibutang ang mga CCTV cam. Na may gipangbutang nga CCTV camera ng iska. Ay, wag gyud ko nakita bisag usa. Oy. Asa man dapit be? Tudlo ko no ko Mr. Taroy. Ay, Mr. Tano di ay. Kana. CCTV cam na. Dito po dapit sa poste sa inyo ha. Nasa CCTV cam. Dito dapit silang judel, napod. Dito silang mitse, napod ang. Ay, mao ba? Oo niya, wa man lagi kawatan sa panty ang nasakpan. Hala. Unsay hala? Basig wa gion ang monitor sa CCTV camera sa barangay. Nya tong i-check nya akong ion. Hala, sige, buhata na. Iyay. Ki-off lagi ang monitor sa CCTV. Taan pa ko. Ako nang iyon, be. Nagbiid na ba da? Marang oras ang tingkawat sa mga pantis kawatan. Panti yun. Dar paraon. Nana, naulan ako. Maklaro o makita na ni Ron. Kinsagod ang tigpanguha sa mga pantis masilingan na mo. Wala. Tayo pa. May lalaki nga gusto makuha sa panty nga giyaya ni Michi. Usala. Kailam ko ng lalaki ha. Laki gila yung kawatan. Tara, talikod siya. Wato na ko nga. Matubang siya sa kamera. May tubang siya. Maklaro na sa CCTV kamera. Ang iyang... Siya ang kawatan sa mapante. Unsa man ni? Sige lang mo igham-igham din ha ng iska, Junel. Ngisi-ngisi lang mo diha. Uy, patay pa. Naunsa mo nga nung taon mong tulong na niya sa kong opisina katawaman mo ha. Kap, ako ra gyud magkatawaan ni, ako mahimuot. Ngano man Mitse, suko mo siga mo kay nang mata nimo. Ay lang kagkuan dia iska ha nga sigang mata iska. Tan-aw kalihay ko. Kap. Junel. Ura mo sa kagbiting ng likos-likos kung buktong ano ka oy ha. Ay, pagkawa ko yun, magdahong. Wa po ko magdahong ka. Dili lamang kita maghukom. Dili yun. Di lamang kita maghukom ka. Dili lang kita maghukom. Unsa magito yun ninyo nga murang mo may sa ko ninyong tulo ha? Di kay mura lang Kap, dunag yun. Unsa? Lain ng inyo. Ritsuhan lagi ko yung sulti. Ba na liko-liko diha. Kap, ikaw mo din kawatan? Alag ka! Ang ko na lang good Kap. Kay nakita man ang imong naong CCTV. Uy, bayo. Hihata mo ha? Ay mga kumpante. Alikted ba ako sa mga tao niya inyo kong sabligag lapok ang akong agtay. Ay, ako kap gadahan ko sa imong gibuhat. Diba. Ako'y mag-aatag o kalinaw inintanan ninyong ipasangil ni Kap. Akong apo nga si Waldo ang kawatan sa mga pante. O gili si Kap. Nagpahimol siyang maskara nga karton sa dagway ni Kapitan. O ang ebidensya niya akong Usa sa pante. Isod ini mo sakos bugas. Iyabo ko ni sa inyo. Sako? Saksako panty. Saksako panty. Abi na ko ni usarak panty. Usak sako. Daghan di aning panty ha. Daghan di. Iyabo na ko ha. Ang tanang panty. Iyabo na ko. Kaya isod ni sako akong dada. Iyabo na ko. Asap po mo sa ilong. Nanimaho na ni. Ang ako maning panty. Ang akong tiba ko. Ang ilo ay. Ang ako panty. Kap, luwas ka na. Luwas ka na, Kap.
luwas ka na. Pwede na kabangawat o panty. Pwede na mga mapasangilan. Nagdali ko ka sa opisina sa barangay hall kay nagkabati man ko nga ikaw nakita sa CCTV camera nga imong gi-install din sa atong barangay. Ako'y mga ipasaylo kap. Kamong tulo patakal mo kamag. Dili nga itong barangay kapitan ang kawatas mga panty kung dili si Waldo ako nga po. Nauwag na luoy ko sa mong kapitan nga mo'y among napasanginlan nga mo'y nagkawat sa mong mga panty. Si Waldo man di ay nga mo rasang silingan.